Kita nyo dyan, kapsat ko niya po. Nagkagit nga nagatal niya. Tao. Naka-search spy. Stati kapsat. Andam. Pag lalaing nga maya. Madinatul taladain. Bye. Saka po ka, grade 6 lang nalipas ka. Nagtrabaho ako kanin, car washing. Ubra kasi ko din. Nalipas ko grade 6. Yung tigit-tigit talaga ilipas tadi kita. Pinagatal na. Manong notebook to sir nanay. Pat. Assignment. Aja tu bawon tapay. Busy dan sa. Math, Science, Filipino. Basta ka kita ding nyo apo. AP. Kinanak yaw. Deposit. Sa kamagna na yun niya. Ya, tam. Tutungtong pagdidi adigini. Ngalwas mata, maangkan ako niya. Madi ka agkakan. Puy-puyatin. Pwede ito nagagit nyo ka na ibabawon eh. Yung may kaddo kawan, suyot. May kaddo, may katlo. Adi sulping nga ating ko. Sana po. Tanong buwa na akto ka pa. Pa-share ka nito Robinson. Pa-share ka nito so ano ka. Buwa na akto. Kaya tam. Pa-share na dyan Robinson ano buwa na akto ya. No buwa ng kainton. Tapo. Tubra na nagato. Assignment na. Ta. Gilay nga po. Salamat.